Sa pool sa CCTV ang pagpangawat sulod sa usa ka balay sa Zamboanga City. Nakaalerto si Efren Mamak. Nakuhaan sa CCTV ang pagpangawat sa usa ka balay sa Barangay Santa Maria, Zamboanga City kadlawon niadtong May 14. Makita kining lalaki nga nakahukas og nagsuot og face mask nga migawas sa balay nga nagbitbit og puti nga plastic bag og speaker. Migawas kini sa gate og taod-taod. Mibalik na sab og sulod sa balay kung asa nagsuot na kini og itom nga sanina og nagkalo. Sa laing anggulo sa video, makita ang pagkuha niini sa usa ka flat screen TV nga hinay-hinay niini nga gigawas sa maong balay. Taod-taod, misa ka kini sa second floor sa balay dala ang dako nga plastic bag ug daw dunay gipangita. Munaog na unta kini apan mibalik og miadto dapit sa usa ka kwarto. Minaog kini nga gipandong ang dala nga plastic bag. Sa laing anggulo na sab, makita ang pagdiretso niini sa kusina og dunay gikuha sa ubos sa counter table ug padayong nangita og makuha pa. Sumala sa tag-iya sa balay nga usa ka OFW, gikuha sab sa suspect ang iyang blender ug ubang grocery items. Miagi daw ang kawatan sa likod nga bahin sa ilang balay dayon misulod sa bintana nga nalimtan og sira sa iyang kasambahay. Pag abot na ako gikan sa abroad mo to nga gi-check na ko ang CCTV. Kaya gipatawag gyapon nako ang pulis, ipaadto nako sa balay para mahimuan nila og file atong tawana o unsa ba. Gibana-bana ang moabot kuno sa 65,000 pesos ang kantidad sa mga kinawat, ilabi na ang TV. Hinuon nabawi sa tag-iya ang iyang kinawat nga TV adlawng Huwebes diyang na-recover niya kini sa usa ka panimalay sa barangay Canelar nga gituo ang gibaligyaan sa kawatan. Nakigtambayayong na ang kapulisan lakip ang barangay council sa Santa Maria alang sa pag-identify sa mga suspect. Gibutyag sab sa barangay nga dili lang kini ang higayon nga dunay nahitabong pagpangawat sa lugar. Abla kami na di amon mga residente, debit kami gat sila, kini gat precaution pati asigura gayot na deha gayot seraw gada dila mga kasa. Patang coordinate kasi kita pirmi na pulis. So espresso gat syempre na di amon gad mga tanod. Tanod amo gad ang tutaligad na area. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.